hello sa akong future self. So, mag-makeup kuno ta. Okay? So, first nga buhaton kay gasinaw ning atong nawong mang-wipe sa ta. Ug sa dihang wala ko'y makita. I need my eyeglass. Yan, so no, pag makeup mag-eyeglass ko. So, magamit ko sa akong contact lens. Ug akong solution Aquasoft. So, muni akong contact lens. Clear na siya kay naanay taas ng grado. So, ako mabutang og contact lens. Ako na siyang butangan og solution kay para mutapot sa akong mata ng tubig. Og mura siyang mo wash sa akong mata. Wag po, kuya. Naklaro na nako maayo akong ugly face. Sorry. Okay, so una na kong buhaton. Simple ka, mamutang ko na hay ko og moisturizer. Char. Og next, so akong BB cream sa una pa ning panahon pa ng hapon. So wala ra ni na unsa. The next is this one. What is this? Basta kay sa tawag ani nalimot ko. Lisuda po ning magpagwapa na himon man taning abat. Okay, dahil next is ang kilay. So, maura ni akong kilay. Gamay kayo akong kilay. Na, kusog mo agi akong kuan, BYS. So, wala tayo brush. Ay, kamuton. Ingon sila, gikan dire paana. Shadow. So, na akong eyeshadow.
See? Ano ko'y kilay? Mag-blush ta. Akong blush. Lipstick na karaan. Usually, akong lipstick kay kani Salsa sa BYS. Highlighter. So, ano nang atong finished makeup. Pambata. Intuit Matte Rose. Nice kainin na red. Dark red.